Mga idol, padung kami pauli. Di kami sa pagpangaligo diri sa pools ilad diri sa Mati. Diri sa Mati pools. Now, ang kaliro wala na sud. Wala na sud ang kaliro. Ito na, gauna na sila dito. Nag-una na. Pauli nami. Gikan mi nangaligo sa pools, ilad pools. Unahan pa ang karsada. Medyo sa luno niya mong paliguan diri sa pools. Ini siya mo siya tapahan sa magkupras og lubi. Asa di anak? Lamlaw beli mana dia? Nakan na day. No. Oh, nakan na siya. Tanaw ta kay basig na lalay. Sige na ng libod. Nagsada. Next 2 years na sad. Ano again? Anong siya siyang kalibuday? Palugsong niya ning suba. Kanal raman siguro ni. Dapat bili ni sa una. Kani siya sa pan sa ano? Ha? Ala, pasan. Agoy, salamat. Yung kaldero. Tagal-tagal ang kaldero. Bisa maron? Topero no? Gitang, usap ron. Gitangas?
Waksa ka? Lo. No, waksa ka. Risa. Waksa ka yung motor o babaw. Basakan dayo. Kani. No. David ko no. David. David. Hain ka to, nalibang na sagkaw. Wow. Mga hibe mo tago. Ah. Nakuha bitaw siya pagpanik nga na. Karay kayo ng kaldero. Nahuman na mo pagpangaligo. Enjoy kayo. Sobra. Human pangaligo. Perting perting pinawag yung tubig perbuyag. Naghuwat kami sa among Services. service katong Skylab. Uncle. Gawat sa amo service. Lecho. Kana? Sige. Si Pata yun doon. Kamingaw din napita oh. Oh, mingaw. Tayo. Kamingaw ah. Ay! Wala lain na vlogger kasi isa no. Sumpit-sumpit ang labot. Pagbuto sa. Doon na nagpasalba dire. Kaya gipanuhot. Kaya na igantay ka dito sa kwarha. Tahay sa ini kaina ang shoot. Kuman nabasa ang siya. Tama prel, princess. Kaya mga idol, kita ninyo diring lugar. Hindi mo kayo ni Perting Bingawa. Bungo sa ino ba? Pati kaldero inkudan. Hoy, lalay. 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 Buhaya. Nasi lalay. Lalay. Taong ba mo pa? Tarang. Man. Ta. Gawin ka dress pero wala. Na, kay gawin na sa ako na ninin ako short pa. Inubuan sa akin sa sayat ko. Tubig na. Bisa ba? Kasaka ba kayo dito na? Taga kita kaina. Kita na sa kumandang Ang usa dito mga karga may mga luon mas kamo. hindi si kuan na tupinan ni. Adaplin mo be. Aw dili ba? Adaplin niya kay oy, tangga. Dai tangga gadagan. Daplin mo dai. Naglalak kami si Minda. Kami sa barangay Mati. Lagi kami nangaligo sa Kami naagin ni limatot. nangaligo sa Ilad. Ilad Pools diri sa barangay Mati. Oh! Padaplin dai. Mga idol, mao ni diri ang Purok Mati. Barangay. Barangay Mati. Barangay. Purok Barangay Mati. Barangay. Barangay yun. Ini purok. Barangay Mati day. Taga-lakaw na may kinamigyari diri ni July. Kaya gaon na dito ang uban ng mga sakop. Ito aga sa tricycle. Naglakaw rami. Balikon rami atong tricycle. Ito agaw na sila si Bakalay, mga bata, Dip, April, si Merle o si Buknoy. Padaplin be.
Tagaw na sila. Daplin, day. Dapit na, uncle. Galing mga bata. Ada nang aligo dahil sa ubusan mga bata oh. Layo pa? Hindot ang kuan, oh. Ari ra ko nang kuan dabi. Landing nila. Asa man? Ano? Ah, oo. Sige, kala bumbong. Lakaw pa mi. Sa unahan pa ang sa tuyo ni Bakalay.